Wa na lang kay laing sinina. Sukad lang naminyo ta, no? Nagkalusyang naman ka. Mo nang di ko ganahang makig-uban nimo manglakaw tas gawas. Glenn. Nahibaw na bitaw ka nga wa na ko'y oras para ana. Unsaon kung na ako'y free time, ako man gamiton sa pag-atiman nimo ug sa mga bata. Pasangil biya nimo imong kalusyang nako ug sa imong mga anak. Glenn. Atod, gusto day makita ni mama ang iyang mga apo karong Sabado. Mao ba? Oh, sige. Doon na unta ko'y trabaho ana sa Sabado pero mo-absent na lang ko para makita po di mama iyang mga apo. Maayo kung mao ka na. Kaya ako, dili ko makauban ninyo. Asa man di ay ka? Doon na may outing ana sa among kumpanya. Mao ba? Sige lang. Ako na bahala sa mga bata. Maayo kay gisugtan kasi imong asawa bay nga motambong. Murag ikaw ra gyud minyo nga nia dinhi karon. Ako mo ihari sa among bahay bay. Dili taon kung paandir sa akong asawa, no? Kita man sad. Abi nimo, kung ikaw ra lalaking minyo nga nia dinhi karon. Si Eve ra sad ang babaeng minyo nga nia dinhi. Niya safe? Ah, nitin-aw magalit ang mata. Asam siya bay? Abot. Suro-suro tingali. Kay nangita mo to nimo ganina pero wa pa man ka mo abot. Sabot mo no. Ha? Abi na kog, wa ka tugti sa imong asawa. Dili ko mopakyas og saad nimo. Ay ikaw, giyon sa man nimo pagpanangit sa imong bana. Dili ba giing na naman tika nga wa na mihilab tanay? Wa na say pakialam na ako ug wa na sa ko'y pake pa niya. Mainon kung mao na. Unya? Karon sa man kay ka makigbuhag sa imong asawa? Tingali ba yung mapulaan kong pinaabot klan ha? Taod-taod na ka ni saad na ako pero hangtod karon, wa pagyapon kay lihok. Paabot lang, Eve. Gamay na lang ko. Ma, ayaw na kay kay ma. Sa'yo na mo? Dong, Naunsa ka? maayo kay niabot na di ay ka. Papa, ba't kaayo si mama la? Iyang giaway si mama. Unya mo na hinungdan nga nagilak-hilak ka? Glenn. Ang era sa na nimo eh. Saan mo pagkagusto sa akong mga ginikanan nimo nga wa na gani kanila mauyon ni paguna pa? Gibarugan pa gyud nimo karon. Aron di sila makauyon gyud nimo. Panamin na gud oh. Kay abi nimo Jewel no. Bisag ako. Ha? Nagmahay ko nganong ikaw nga akong gipakaslan eh. Grabe na yung pasagad sa imong kaugalingon. Glenn. Abi nimo no. Mas maayo patingalig. Unungon ta na lang niyo eh. Glenn. Glenn, ayaw kinig buhata. Maluoy ka. Maluoy ka sa mga bata. Ayaw gamita mga bata, Jewel. Unsa pa may kapuslanan nga magpadayon ta kung di na ko magbalipayon uban nimo? Ha? Glenn. Mapasaylo ako. Kung layasan ta mo. Ay kabala ka. Muhatag ya pog suporta para sa mga bata. Glenn. Good decision. Imo kang gituman ang imong gisaad ako. Di ba niingon man ko nimo nga di tagi kapakyason? Mao nang love kaayo tika Glenn. Kayo never fail to make me happy. Oh, mahal kaayo tika Glenn. Ug sama nimo. Kaya sad akong baliwaon ang akong pamilya para nimo. Kaya ako karon, aron ipagi og legal nga proseso ang tanan. Gusto ko nga i-annul ang atong kasal. Glenn. Di na ko gusto og samok pa, Jewel. Wa na ta. Doon na nako'y laing hinigugma. Ug nagpuyo na miron. Kung mahal gyud ko nimo, ingon man ang atong anak. Ayaw naglisod-lisura ang tanan, okay? Glenn. Niadto ka di ay sa imong asawa? Okay, nakigsabot ko niya bahin sa annulment sa mga kasal. Para? Para unsa ba, di ba? Libre na ta. Libre tang makasal pohon. Glenn, bisag dili patakaslon, okay ra gyud. Mas maayo ning nag-uban ng tagbay, okay ra gyud kay ko ani. Kontento na ko ani. Unsa pa may kapuslanan anang kasal kung magbuwag lang gihapon sa kauwahian, di ba? Oh, Eve, Wa ko magmina to ha. Ang akong pasabot ang imong ex-wife. Ang akong ex-husband. Sumagod. Unsa man nahitabo sa atong kaminyoon nila? May punto sa ka. Maong dili ka angay mabalaka na ako. Kay dili ko mangayo nimo ng butanga. Kontento ra kayo ko, ani Glenn. I love you. I love you too, Eve. Mabdus ko. Ha? Mabdus ka? Yes! Sa ato pa! Mamahal na di ko, ani. Oh, Glenn. Kumusta man mong Eve, bay? Layo ra kay si Jewel ni Eve, bay, oy. Mas malipayon kung nga kauban si Eve karon. Guwapa si Eve, bay. Kusog mo atiman. Labi na gyud sa iyang kaugalingon. Pero si Jewel, ambot lang. Maong nagpasalamat gyud ko bay nga nakalingkawas na ko niya, ay. Mahal gyud nimo si Eve, bay, no? Kay lakip imo mga anak. Imo man lang gipasagdan ni Jewel. Bay, siya mo yung nakadaog sa custody sa mga bata. Pero wa na nagpasabot bay nga nihunong na ko sa pagsuporta sa akong mga anak. Kamera ni Jewel ang naundang bay. Pero pagsuporta na ko sa akong mga anak bay, wa ni maundang. Aw, mao mo gina importante bay. Atod, kano sa man mga anak si Eve? Kadali sa panahon, nak, no? Walang hibaw eh. 5 years old na ning anak ninyo ni Eve. O, lagi ma? Oy, tuod. Oh. Asa man di ay si Eve? Ngano wa man nimo gikauban karon? Na si laag sa imong amiga, ma? Ay, mao ba? Ay, pasuruya sa na siya din hinamo ni Papa ni Buoy. Kasagaran, ikaw ra gid mo ay magsigigda sa akong apo dinhi. Sige lang, ma. Ako sa ingon, iniguli niya. Hala, uy, in town, Glenn. Kakapoy oray sige atubang sa imong mga ginikanan dito, no? Dugay na ba kayo magstorya? Oh, day, Eve. Dili ko eh. O sige sa oras kung moadto ko dito. Wa ko'y mahimo dito. Oh. Nak, kahugaw ba nimo? Asam dis Mama Eve nimo, ha? Ay, Petrin! Oh. Kaday ka? Oh, dyan na? Niamaligi ka? Ay, gibilin na ni Ate Eve ako si Dudong, eh, kay may lakaw siya. Ay, sige lang, kuya. Ako na siyang liguan. Takang magugugan-on, God. Aron ko na, nag-abot ni mo, makaparihapon na ka. Kung ka mga usutan, makaparihapon. Karon pa ka mauli? Hay da, nagkalingaw mi sa akong mga barkada, oy. Maungan ako makabantay pa sa oras. Ah, ay. Oh. Kalawom ko na to. Wala mo ko makasabot ining pagpuyo na to, eh. Eve. Oh. Glenn. Taniguro na kag-imo. Di na magani ka makatiman sa itong anak. Ingon man ako. Unsa man gi-expect nimo, ha? Nga parehason ko nimo sa imong asawa sa una? Nga wa na makatiman siyang kaugalingon tungod sa pag-atiman nimo og sa inyong anak? Oh. Kung wa ka makasabot, Glenn, mas labaw nang wa ko makasabot ining atong pagpuyo. So kada nga niuban ko nimo, no? Naglibog na gid ko kung maubag gini akong gusto. Nagmahay ko kung ganong gituyuan pa ni nako. Usa? Mas maayo pa tingali kung dangon na lang ni nato, Glenn. Og balik na lang sa imong pamilya. Oh. Eve! Naiba akong pila na katuig ang nakalabay, Jewel, nga ngawa na ta. O tinuod nga, sobra kong nag-enjoy sa mga katuigan namo ni Eve. Pero ning mga nangagi, daghan kong na-realize. Daghang mga butang nga nakaamgo ko. Unta, wa ko na ako buhatan nimo. Unta, wa ti kapasakti. Unta, Wa ta mo gibiyaan sa atong mga anak. Ug ni ako kay unta, dili pa uhi ang tanan alang nato. Pila ka tuig gawa ko ni Sod og relasyon, Glenn. Tungod kay laom kaayo ang samad nga imong gibilin nako. Gimahal ti kag sobra labaw pa sa akong kaugalingon. Ug wa ko mahibaw kung asa ko dapit nagbuwang nimo. Giatiman ti kag maayo ingon man atong mga anak. Pero hakog ka. Tungod kay wa kay laing gitan-aw kung dili ang imong kaugalingong kalipay ra. Dugay nang nawa ang akong pagbati nimo. Sukad miabot si Daniel sa akong kinabuhi. Daghang mga butang ang nasuwayan nako uban niya. Nga bisag kanus awa gyud nako masuwayan nimo. Gidawat niya atong mga anak. Mas nihatag siyang oras para sa imong mga anak kay nimo. Pinangga og mahal kaayo ko niya nga bisan kanus a wa gyud nimo gipabati nako. I'm sorry, Jewel. I'm sorry. Wa kay ang ipangayo pa sa ilo nako. Tungod sa imong gibuhat, mas nahibaw nako kun unsay og kinsay angay nako. Mas nakat-on ako sa pagmahal sa akong kaugalingon. O mas nahibaw nako karon sa akong bili. Dili nako deserve ang tawo nga sama nimo. Jewel. Kamusta ka na? Kamusta na siya? Mao to'y una og pinakasakit nga akong nadunggan gikan ni Jewel. Naglagot gid ko sa akong kaugalingon. Nagselos ko. Grabe nga akong pagmangahi kung nganong nabuhat to nako niya. Selfish ko nga pagkatao. Wa na ko makita ang kinatibuk-an nga pagkasiya. Wa ko ilaing gilantaw sa una kundi ang physical ra niya. Wa na ko makita kung unsa siya ka mentally and emotionally invested nako adtong panahon na ug ako lang ni giusikan. Karon minyo na si Jewel sa lalaki nga tarong nga dili sama nako. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ilabi na sa mga minyo, usahay ang pisikal nga resulta sa atong mga asawa magdepende kung giunsa nato sila sa pagdaha. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. RMN.